Maayong adlaw mga bata. Karong adlaw, ipadungog ko kaninyo ang usa ka sugilanon mahitungod sa usa ka lalaki nga nagpakita og pagpugi sa pagpananom para makatabang sa uban nga nanginahanglan. Ako di ay si Teacher Janelyn, usa ka magtutulo sa Baybay City Senior High School, Baybay 3 District, Baybay City Division. Ang maong sugilanon nga hatagan nako og kinabuhi naguluhang ang mga okra ni Uloy. Gisuwat kini ni Ma'am Elisa O. Divina Gracia, gidrawing kini nila Dio Regine T. Arayan, ug gidigitize ni Rizefros L. Godoy. Kini nga sugilanon gihimo para magbalig-on ug magpalambo sa apresasyon sa mga magtulungan sa ikaunang ang-ang ug aron usab masabtan nila ang bili sa pagpugi ug ang importansya sa pagpaambi. Kahibalo ko nga andam na mo maminaw sa atong sugilanon. Maong tara, magsugod na ta! Ang mga okra ni Uloy. Si Uloy nagpuyo sa umahan kauban ng iyang lolo Tikoy. Daghan ang ilang tanom nga mga utanon. Adunay mga okra, talong, upo, o kalabasa sa ilang umahan. Giamuma gayud kayo ni Uloy ang iyang mga tanom. Kada uli niya gikan sa eskwelahan, bispisan niya ang mga utanon. Usa ka adlaw, nangayo ang iyang amigo sa utanon nga okra, kay tambal daw sa ulcer ang danlog ni ini. Sukad ni adto, nagbalik-balik na og pangayo ang iyang amigo ug uban pang mga silingan nila. Naguol pag-ayo si Uloy, kay hapit na mahurot ang bunga sa iyang okra. Busa, nagpagulang siya sa mga nahibili nga bunga. Gihatag niya ang mga liso sa iyang amigo ug mga silingan. Sukad ni adto, wala na'y nangayo sa iyang utanon nga okra ug nakabaligya na siya sa merkado uban usab sa iyang mga silingan. Mga bata, nasabtan ba atong sugilanon karon? Dali, ato tubagon ang mga musunod nga mga pangutana. Una, unsa ang mga utanon nga naa sa umahan ni Uloy? Ikaduha, kung kamo si Uloy, inyo sad ba atimanon inyo umahan? Ngano man? Ikatulo, imo batagaan o utanon inyo silingan kung sila mangayo nimo? Ngano man? Mga bata, ang pagtulunan nga atong mapupo sa atong sugilanon, mao ang pagpakita nga bisag unsang butang kung naay pagpugi, naay mapupo, ug ang kamahinungdanon sa pagpaambit aron matabangan ang ubang mga tao nga tugutan sila nga makabarog sa ilang kaugalingon. Og diri na human ang atong sugilanon nga naguluhang ang mga okra ni Uloy. Naghinaot ko nga adunay kamoy na antiguhan o nakatunan nga mga maayong pamatasan mahitungod sa atong sugilanon. Daghang salamat sa pagpaminaw mga bata. Hangtod sa sunod natong panag-uban. Bye!